Mayong hapon sa mga kaigsuon na natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Laki pa mga overseas Filipino workers, ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andana. Kumusta mong tanan? Karong hapon sa Bisaya gyud. Usa ka pamilya tubong Dinagat Islands ang atong tabangan sa atong Operation Tabang. Iambit usab ang ilang programa para sa mga kabatanunan si Sangguniang Kabataang Barangay Pili Siquijor Chairman Rica Amahit. Bag-ong Malasakit Center update ang ihatod kanato ni ASEC Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Inspiring story pod sa usa ka working student o vlogger gikan sa Mandawi City ang atong itanyag sa atong Bisaya Pride o sa atong lamian na segment. Ipakita sa PV Grill gikan sa Surigao City ang ilang best seller na chop suey. Puno sa serbisyo publiko ug inspirasyon ang ipakita sa ato karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pong mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao City. Ug makita sa RMN social media platforms ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline 0947-486-0291. Like, share, and message dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, 178 ka mga corn farmers sa mga munisipalidad sa Balilihan, Catigbian, Corelia, Antequera, Tavis, Cortes, Sikatuna ug Buenavista sa Bohol ang nakadawat og cash ug food assistance gikan sa Department of Agriculture. Sila DA Central Visayas Regional Executive Director Salvador ug DA Bohol Agricultural Program Coordinating Officer Ramon Dabalos gipangunahan ang pag-apod-apod sa assistance. Ang 5,000 worth nga cash and food subsidy for marginal farmers and fishers program sa Department of Agriculture gipunduhan ilalom sa Bayanihan to Recover as One Act isip suporta sa mga mag-uuma ug mangingisda sa panahon sa pandemya. Sa Region 10, Lake Nunungan sa Lanao del Norte isip tourist site. Sa tumong nga mapalambo ang turismo sa Lanao del Norte, si Governor Imelda Angging Quebranza di Mapuro gipangunahan ang pagtukod sa interagency team nga mogama sa plano alang sa Lake Nunungan aron kini himuon og tourism ug agriculture area. Gibisita sa grupo ang Nunungan aron inspeksyonon ang mga lugar nga adunay potensyal alang sa development sa lungsod ug aron masaksihan usab ang dakong luna sa maong dapit alang sa agrikultura ug aron makita ang katahom sa Nunungan Lake nga naa nahimutang sa tiilan sa Mount Inayawan. Ang maong pagsusi gihimo sa kakamhanang probinsyal sa Lanao del Norte pinagi kang Poverty Alleviation Farm Tourism Consultant Miss Edeline Bulhing de la Cruz ug Miss Alerma Grace Yorong sa Provincial Tourism Office. Mapasalamaton si Nunungan Municipal Mayor Marcos Mamay sa kagamhanan labi na kang Governor Angging tungod sa suporta ug giya na gihatag niini aron matuman ang ilang pangandoy nga kalambuan sa ilang munisipalidad. Sa Region 13, ang Department of Social Welfare naghatag sa 3,000 matag-usa og food packs ngadto sa 170 ka pamilyang biktima sa Bagyong Vicky gikan sa MSWD Sibagat kagahapon, Pebrero 3 ning tuiga sa Bayugan City Gym, Bayugan City, Agusan del Sur. Ang pagapod-apod sa hinabang gipasiugda sa Office of Senator Bongo kauban ng DTI, DA, TESDA ug DSWD. Gawas sa cash ug food packs, adunay usab tulo ka individual ang nakadawat sa bike gikan ni Senator Bongo. Upat ka set sa computer, tablets ug sapatos nga gipaagi sa electronic raffle. Daghang salamat, Jay. Usa ka pamilya nga taga Dinagat Islands ang miduol sa atong programa busa sa atong Operation Tabang atong gitubag ang ilang gamay na hangyo. Let us watch this. Sobrang hirap po dito. Akala nila hindi ka nahihirapan kasi tumatawa ka. Nakikipagkwentuhan ka pero ang totoo grabe nakalisod. Kaya nun mo kasi para sa mga anak na maliliit pa. Sa tabang sa mga opisyal ug tanod sa Barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City, atong natultulan sa Bisaya Gyud Team ang gipuy-an sa pamilya ni Jinky Kapugan Escope. Tubong Dinagat Islands, sa edad na 14, gipili niini ang iyang pamilya aron muuban sa iyang trato kaniadto aron ikyasan ang iyang pait na giagyan. Milabay ang usa ka dekada
Kauban ang tulo ka mga gagmayng mga anak ug ang imbana nga usa ka construction worker sa Batangas, nakipuyo sila Jinky sa bangketang balay sa ilang paryente. Naghanap pa kami ng kunhain kami maka jackpot ng swerte. Kung dinhi ba o dito aba sa lugar ng Siargao o sa Dinagat. Kaya nagpunta kami din. Nagkari kami din, nagbakasakali kami na makakuan pa maayos yung trabaho. Pag-ambit pa ni Jinky, gisultihan na sila sa tagiya na sa umaabot na Marso, ilang ipaayo ang balay na ilang gipuyan nga gikabalakan nila kung unsa na ang ilang kapuyan. Wala man si Jamulaong na pahawaon na basta pag nagsinyas ra siya na kailangan ng magkuan kay para may jay kabalhinan dajon kay ipaayos na ang bayay. Pero inday lamang kunhain kami manghanap na sad nan bayay. Kaya naman halos diri maupahan. Daon man pero mahal sab ni man alang magkuanrakan kami, mag-uparakan kami, di na lang kami mangaon. Siyempre kailangan mo din budgetin yung sahod ng sahod nakakarampot para sa para sa mga bata, para sa utang, para sa ganito, sa bahay. Sobrang hirap po dito. Akala nila hindi ka nahihirapan kasi tumatawa ka. Nakikipagpintuhan ka pero ang totoo grabe nakalisod. Kaya nun mo kasi para sa mga anak na maliliit pa. Kaya bisan gamay ra ang sahod, paigo-igoon ra basta makakaon ra ang mga anak. Mura jay importante basta jay mahuyan, jay matulugan. Okay na ako daw. Okay na ako sa ganun. Kung mahatagan lamang sila og higayon, gusto na lang sa pamilya ni Jinky na mubalik sa probinsya tungod sa kalisod silang kinabuhi sa Manila ug para na pod iyang mapatambalan ang iyang sakit sa tutoy. Tungod niini, nadesisyonan ni Jinky na mangayo og tabang sa Bisaya gyud. Sa pagkakaron, unhan lang sa natog hatagan ang iyang pamilya og pagkaon, gatas ug diaper aron makuha-kuhaan ang iyang hunaon-naon. Salamat sa Bisaya gyud, may proud ako na Bisaya ako. May t-shirt kaming Bisaya gyud. Salamat Karajaw sa Ijo Tabang. Samtang, giadtuan usab nato ang barangay hall sa barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City, aron hatdan og tabang ang mga biktima sa sunog niaging kaduhang semana sa Enero. Sa panguna ni Kapitan Joel Bacolod, ang barangay 176 Bagong Silang ang kinadakang populasyon sa tibok Pilipinas. Busa sa kalamidad o katalagman, kinahanglan sa gyud sa barangay ang suporta. Dinhi atong nakihinabi ang barangay executive officer na si Rolly Cebu, usapod ka Bisaya na tubong Surigao ug Masbate. Naistorya ni XO Rolly ang katalagman na nasinati sa ilang barangay pila lang kasemana human sa bagong tuig. Kaya sa mga nangyayari lahat ng kalamidad, mga sakuna ba sa among barangay, talagang hirap ang among barangay na tugunan sa Tagalog pa lahat. Kaya salamat sa nagbibigay ng mga suporta, tulong, ayuda. Gikan sa pareha sa inyo sa Bisaya gyud at sa Isda Movement. Salamat kay Secretary Andanar sa PCOO. Salamat Secretary sa imuha bulig sa amuhang barangay. Ay kung asahan namon ang among Iraq tulad ng itong buwan na to na kami nasunugan. 33 families. So, siyempre, di na kaya naman tulungan ng barangay na sa dami na mga na-damage nila dahil ubos talaga ang bahay nila. Adunay pahinumdom si XO Rolly sa mga residente para malikayan ang mga trahedya. Yun nga, di naman kami nagkulang pa sa paalala. Kaya ang paalala ko sa mga kabarangay namo diri sa Bagong Silang, na maghimat-himat naman sa mga gawain ba, pagbabaya, mga anak nila, kung magsaing ba, kung magluto diha, kung ang gamit nila na panluto ka ng kahoy, ingat po, kung gas naman, check palagi
check palagi kung na-ay leak o kaya may tumutulog yung tangke ng gas. Kasi pag nasabritan ng posporo na o kaya lighter, wa na. Kapartner nato sa Bisaya Gyud sa paghatag ani nga tabang ang Isla Sagip Dagat Ako o Isda Movement sa panguna ni Ray Dorona aron matabangan ang mga biktima sa kalamidad o trahedya. Daghang salamat sa pamilya ni Jinky sa pagsalig sa atong programa. Nagpasalamat po ang atong programa sa Isla Sagip Dagat Ako Isda Movement sa pagsalig sa atong programa aron mahimong tulay sa mga nanginahanglan ug sa mga biktima sa sunog o kalamidad sa Barangay 176 Bagong, Silang, Caloocan City. Salig lang, makabangon ra lagi mo. Kinsa pa may magtinabangay kung dili kita rapod nga Bisaya gyud. Sa atong pagbalik, paminawa ang sugilanon sa usa ka 4 anyos na bata nga adunay intestine infection gitabangan sa Malasakit Center. Ato po makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Pili si Quijor Chairman Rica Amahit. Tutok lang, we will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong Higala Communications Secretary Martin Andanar. Gibisita nila Senador Bongo o Office of the Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Dino ang usa sa mga malasakit center sa Luzon. Aron pagsusi sa operations ni ini. Giabunuhan usab ang pundo nga magamit sa ospital aron padayon kini nga makatabang sa mga Pilipino nga nagkasakit. Alang sa dugang detalye, ania si OPAV Assistant Secretary Janji Gonzales. Mayong hapon kanimo, Asek Janji. Daghang salamat Sec Martin ug congratulations kanatong tanan. Dakong pasigarbo alang kang Presidente Rodrigo Duterte ug kang Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo niining milestone nga niabot na og 100 ka malasakit center ang natukod sa nasod. Niadtong Pebrero 2, gilusad ang ika-100 malasakit center sa nasod dito sa Research Institute for Tropical Medicine sa Alabang, Muntinlupa. Bisa na nag-atubang ang tibuok kalibutan sa pandemic, wala kini makapugong sa atong malasakit center team sa pagpadayon sa pagtukod sa mga malasakit centers tibuok nasod. Isip usa kadakong accomplishment sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na himong dako nga okasyon ang launching niini. Gani, daghan kaayong mga dagkong opisyal sa gobyerno ang nanambong alang sa pagsaksi sa pagbukas sa ika-100 nga malasakit center sa nasod. Lakip sa nitambong ang kaabag pirmi ni Senator Bongo sa pagtukod sa mga malasakit centers nga si Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino. Department of Health Secretary Francisco Duque III, Department of Social Welfare and Development Secretary Rolando Bautista, nitambong usab ang Acting Senior Vice President sa PhilHealth nga si Dr. Leo Cardona Jr. Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma, ug of course ang atong suod nga higala nga si Presidential Communications Secretary Martin Andanar, kauban ang iyang kapikas sa kinabuhi. Gi-turnover usab ang cheque balor og 3 million pesos as initial fund from the Social Civic Fund of the Office of the President where the Malasakit Center will receive funding every month. Ania ang mensahe sa dagkugi sa pagtukod sa mga malasakit center sa nasod ug ang paghimo niini nga usa ka balaod. Senator Christopher Kuya Bongo. Mga taga Surigao, mga taga General Santos City, mga taga Zamboanga, pumupunta po ng Davao at humihingi ng tulong. Sabi po ng COA,
bawal po gamitin yung pera ng Davao City sa mga hindi residente ng Davao City. Which is legally correct po yun. Tama po. Pero doon ko po nakita yung puso ni Mayor Duterte sa mga mahirap. Alam niyo yung bill, tinapon niya sa akin. Sabi niya, Bong, hanapan mo ng paraan, bayaran mo yan. Pag hindi mo nagawa ng paraan, bukas hindi na ako upo dito sa City Hall. Dahil hindi ko matiis yung mga kababayan ko kahit hindi residente ng Davao na tanggihan sila. Dahil para sa akin, Pilipino rin po ang mga yan. So talagang nagdurugo ang puso ng ating mahal na Pangulo, nung mayor pa po siya. Kaya nung naging Pangulo siya, sabi ko, ano ho bang konsepto na pwede nating gawing tulong sa ating mga kababayan? Tulo ka tuig na ang milabay dihang gipangunayan ni Presidente Duterte ang pag-abli sa 11 malasakit center sa nasod niadtong February 12, 2018 sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga nahimutang sa Cebu City. Niadtong December 3, 2019, gipirmahan ni President Duterte ang Republic Act No. 11-463 o ang Malasakit Centers Act of 2019 nga nag-establish sa mga malasakit centers sa nasod. 54 sa Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. Now, we have 54 malasakit centers in Luzon, 22 sa Visayas ug 24 sa Mindanao. Ang tanan bunga sa tulo ka tuig nga paningkamot sa atong malasakit center team nga milibot sa nasod alang sa pagpreparar sa pagtukod niini ug ni Senador Bongo. Ang Malasakit Center po ay para sa mga mahihirap nating mga kababayan. Yung sa mga kababayan nating hopeless and helpless po na wala po silang ibang mapuntahan. Di naman po kailangan ng mga mayayaman ang Malasakit Center. Sabi ko nga po kung ano pong pwede nating gawin na mapabilis po yung ating serbisyo. At sa lahat po ng dito sa RITM, sa mga Department of Health Maukad to si Senador Bongo, ang tao nga nagpaluyo sa pagtukod sa Malasakit Center sa nasod ug nagkugi aron pagtabang sa mga Pilipino sa panahon nga kini labing nanginahanglan. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong hapon. Daghang salamat sa imong Malasakit Center update sa Asik Janji Gonzales of the Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Sa niagi lamang na simana na hatagan ta og higayon na maila-ila ang atong mga youth leaders gikan sa probinsya sa Cebu, Siquijor ug Dumaguete. Ang mga youth leaders na atong kapartner sa pag-ambit sa mga programa sa kagamhanan ngadto sa mga katawhan aron mabatok ang fake news. Karong hapon, atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Pili Siquijor Chairman Rica Amahit. Mayong hapon kanimo, Rica. May hapon po, sir. O may hapon po sa tanang taga Siquijor nun. Rica, pwede ba nimo i-share sa amo ang mga programa and initiatives sa inyong sanggunian para masiguro nga luwas ang inyong mga kabarangay ug frontliners sa COVID-19? Sa una pa lamang nga pagawas aning virus nga ginatawag nga COVID-19, nagkahiusa mga kabataan diri sa Barangay Pili, inubanan sa mga maabtik nga barangay council, nga muadto sa balay-balay sa mga katawhan aron ipahibalo o unsa gayud ka riske kini nga virus o gipahibalo usab kanila o unsay angay nga buhaton, unsay angay nga pagahimuon o example mogawa sila sa balay nga kinahanglan usab sila nga mag face mask o kanunay gyud nilang daladalaon ang ilang alcohol o mogawa sila sa ilang mga panimalay. O sa kami pong mga SK chairman sa province of Siquijor, nag-initiative usab kami nga paghimo sa mga face shield aron maihatag namo sa mga frontliners sa tibuok probinsya sa Siquijor. Og ubang pod niini, amo pod silang gipanghatagan og ilang snacks. Dako nga epekto sa COVID-19 sa mental health and sadly medyo mitaas ang suicide cases sa inyong probinsya. Rica,
unsa nga programa sa inyong sanggunian ang inyong gihimo aron luwas ang mental health sa mga kabatan-unan? Yes, dako gyud kaayo siyang cases, nagkadako gyud ang cases diri sa kuanlong sa probinsya sa Siquijor kanang suicide. So mao to nga ang sangguniang kabataan ng Siquijor aktibong ni suporta sa mental health advocacy sa province of Siquijor. Maong ni himo mi og Siquijor Mental Health Task Force. Dayon nipahigayon pug mig mga programa nga parehas anang painting contest, filmmaking contest, songwriting contest og symposium para sa mga kabatan-unan aron ma-aware sila or makuha nila og unsaon nila pag kuan sa ilaang kuan nga dili na sila ma-stress, dili sila magpadalaan ng ilaang gibate og mo pud ning rason nga nung ni kuan ni come up mi ani nga mga contest kay para while nagastay sila sa ilaang balay napud sila yung mga kalihukan nga makabisihan sa ilaang utok. Karong 2021, unsa nga mga programa ang kinahanglan atangan sa mga kabatan-unan sa Barangay Pili, Siquijor? Una is ang School Donation Drive Balik Eskwela Project. Kani siya tumong ni namo siya nga ipahatag yun sa katong mga kabatan-unan nga poorest of the poor o usapod sa among target ni ini is katong mga elementary student nga di gyud ka kan nga maglisod. Then pagkahuman is magpakuan pug ko og symposium para mental health o ganing You for You Teen Trail o ganing Heart to Heart Talk. Then, ang usapod sa ko ang programa pod is ang SK Bayanihan para sa Kalikasan program. Ang include ani is ang Clean Up Drive o ang Tree Growing Project. O usapod ni ini, ni-adapt pod ming mga taga Barangay Pili ug ang SK Council sa ordinance sa province nga kinahanglan nagay backyard Najoy Garden sa backyard ang mga katawhan. Then, usapod og last nga importante gyud kaayo nga para nako is ang Disaster Risk Reduction Awareness o First Aid Training. Lastly, imong message alang sa mga kabatan-unan. Ang ako mga mensahe sa mga kabatan-unan karon is please mo follow lang gyud ta sa mga mga health protocols nga gikan sa atong executive order o nga unya maminaw pud kita sa atong government page o sa atong spokesperson dili kita magpataka-taka og tuo anang mga fake news nga sama-sama basahan nato sa Facebook o kanang madunggan natong tabi-tabi sa mga kasilinganan nga walay tarong source. Kay kini mo cause ra ni siya og panik sa mga katawhan og ang madaot ra pud niini kay kita ra pod. So dapat let us not forget to take good care of our mental health as it would be the one necessary step to help the provincial health of Siquijor to take good care of yourself. Daghang salamat. Daghang kayong salamat Sangguniang Kabataan Chairman Barangay Pili, Siquijor, Rica Amahi. Sa atong pagbalik, andamanta og lamian nga dish sa PV Grill gikan sa Surigao City. Ato pong makauban si RJ Bula o mas na ilang RJ Bulls, vlogger nga taga Mandawi City, ang atong Bisaya Pride. Don't go away, we will be right back. Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud, kini inyong Higala Communications Secretary Martin Andanar. Political science student, construction worker,
hall cleaner ug wow usap pod ka gym instructor. O karon sikat pod ang iyang video sa social media na mala Nas Daily ang datingan. Diin na recognize siya sa mismong content creator ug influencer na si Nas. Makauban nato karon aron mapaminaw ang iyang inspiring story si RJ Bula o si RJ Bull, social media world, ang rising vlogger sa Mandawi City, atong Bisaya Pride. Mayong hapon, RJ. May hapon po, Sekretary. May hapon sa tanan nanaw dira. May hapon. May hapon. RJ, imong gidungan ang imong pag-eskwela o pagtrabaho. Ug sa mga wa pa nakailan nimo, can you share to us kung kinsa bagyod si RJ Bula ug how did you start your vlog? So, una, usara jud ko ka estudyanteng simple lang jud kayo nga medyo kugihan sad kay labi na kamagwangan ta. So karon na ako'y duha ka trabaho, ini gabi construction worker ko, ibuntag mag hall cleaning ko. Usa ko ka gym instructor kung naay manawag. Nagsugod ko aning vlog nako, una nga paglingaw-lingaw lang, pagkabuang sa kagalingon, katawan o syempre pangitag pagi para mapagaan akong kaugalingon sa oras sa pandemya kay medyo sabaw na ka. Naguba nga to ang paginigayon sa uban ba. Yan po. Witty and informative ang imong mga videos og Filipino version kuno ni sa sikat na Nas Daily. How did you come up na kini ang imong napili na vlog style? So, nakabantay na mo sa atong pagkitabo sa nasod, perti ng batia. Karon, gigamit ko ni akong paagi sa vlog para maghatag og impormasyon sa katawhan ug para nila mo apil sila og pagpatagad or pag-apil sa mga panghitabo diri sa ato ang nasod. Gamit kini siya tungod kay ang social media, grabe nga channel, daghag tawo nga mutan-aw. So, mo inspire ni siya sa tawo, mo impluwensya ni sa mga butang nga nagdagan sa ato ang nasod, sa politika man o sa bisag unsa. Congratulations diha kanimo RJ tungod kay recently nakuha ka nga scholar sa Grab for Good program ni Nas ug sa kumpanyang Grab. Diin personal nimo kining nakaistorya unsa man sad ang reaksyon ni Nas sa imong vlog style. Actually, Secretary, na ako'y contact niya, mag-text me usahay. So, first time naman nagstorya mi, ganahan siya sa akong vlog. Labi na sa akong word na mga binisaya nga gi-share sa iya ha. Wala siya problema. Kay dili man daw pagsuon tawagan na, kundi pag-appreciate sa iya ha. So, ganahan siya sa akong paagi, ganahan siya nga na makatunan sa kuha. Pwede kay kong trabaho niya kung ganahan lang ko, or pwede kong kwaon niya kung mas mo maayo pa ko. Kana kung masurtihan ta. RJ, perti ka inspiring imong pagsugod. Kita namo ang imong paningkamot. Aduna ka bay advice sa mga kabatan-unan na nangandoy pod na mahimong content creator parehas nimo? Ang akong matambag lang kay palain sa kadaghanan. Pagbuhat nimo kaugalingong daan, ayaw dungan sa kadaghanan. Ari ka. Ayaw pag sagol-sagol dito. Paglingaw, uwahi ang irason ang pagpalipay sa uban, pagserbisyo sa nasod, usan ang kwarta. Paglingaw, maora gyud ang tambag ninyo guys. Lastly, tell us your social media sites diin pwede ka namong i-follow. So, maka-follow mo sa akong Facebook page nga RJ Bulls. Simple lang kayo, RJAYBULS. O akong Twitter nga RJ Bulls rapod. O akong YouTube, palihog mo subscribe para mas kita tagmayo mga video o mga lingaw pa. Akong YouTube, RJ Bulls Rasad. So, salamat kayo. Thank you so much, RJ. Salamat po, Secretary. Salamat. Dili-dali ang mahimong content creator o dili pod sayon ang mahimong influencer. Tungod kay sa simple lang natong ginasulti og mga lihok na gaypakita adunay gyud dayon kini dakong impact sa mga nakapalibot nato. Busa RJ, congratulations ang atong Bisaya Pride sa Mandawi City, Cebu.
Karong hapon, usa na pod kalami nga pagkaon ang iandam para sa ato ni Chef Elmer Dumales sa PV Grill gikan sa Surigao City ang ilang bestseller o local version sa chop suey. Let us watch this. Ilado ang Surigao City sa ilang mga sinugba ug tungod ana sa atong pagsuroy sa lungsod, atong gibisita ang usa sa mga sikat na kananan along the bay, ang PV Grill Restaurant. Pagsulod nimo sa PV Grill, malingaw ka sa cozy vibe sa lugar ug gutomon ka sa kahumot sa ilang mga potahe. Gawa sa mga sinugba, specialty sad sa PV Grill ang ilang best-selling na chop suey. Busag itudluan ta ni Chef Elmer sa ilang bersyon sa sikat na chop suey. Ako po si Elmer Dumales, taga Candali pa. Ako ang head dito sa PV Grill. Awan na ako lutoon, chop suey na bisiler sa amin na lutoon. Kasi balik po ng customer kay lamihan nila nada tapos pilit nga nila sauce. Mag-umpisa na ko na luluto ako ng chop suey. Butangan ako ng kuha naman flavor na ako sa chop suey. Tanan na mo order diri sa 1 PB. Lahat itong tanan, basin bisan chops o chop suey o pansit. An kuha na mo, manok na mo flavor gadud. Amo niya mo gadud itong original na flavor, ma'am. Butangan na ako lang mo magamay ng kuha nitong butter. Kunti lang at saka isang luwag na sabaw. Tapos, isa ka, kuha na ako magic sarap kay di naman ako magbutang ng itong asin. Magic sarap rin ako itong lagay dito. Saka, kunting bitsin, gamay rin na bitsin. Tapos, kunting asukar. Saka, gamay rin na white pepper kasi mahayang siya pag sobrahan, mahayang. Ano nahon ako na kuwan, inin dugay matiga, o dugay malata, na carrots. Saka may sweet corn kami ilalagay. Madali lang ito, mga 5 minutos. Okay, sir. Pinula. Ay, hapok naman ang chop suey na ako pagka-luto. Dali lang. Kung ilangat na, segundo tao na kayo. Yaot mga utso yaot kung ikonsubrahan ng chop suey. Malata. Kunti lang ang sarap. Kunti lang ang sarap. Ako na lang namin chop suey sa PV na special lang na with sweet corn. Kaya yung iba na chop suey, kaya yung corn, pero namo whole na sweet corn kasi masarap pag may ganyan, may chicken suey sila na ibang kakainin. Pag gusto mo nare diri sa Surigao, bisita lamang kamo sa restaurant o sa restaurant namo na PV Grill diri sa Boulevard at tapos sa Gaisano. Bisita lamang kamo diri kay kanamo mga pagkaon lamig. Labi na ako barbecue sa amo chop suey sa reseller kamo diri kay kusog ka na chop suey. Tapos, anamo sa kamo, maragaw sa namo, mukari namin kamo kaya namo mga rusa diri sa PV, mga buutan o maganda mag-serve sa
customer. Sa mga gustong mong bisita sa Surigao City o gusto ninyong sulayan ang ilang mga lamig na pagkaon, bisitahan lang ang PV Grill Restaurant na anaa sa Surigao City Boulevard. Daghang salamat Chef Elmer Dumales sa PV Grill sa imong lami na version sa chop suey. Simpleng potahe pero napalugyod ka, nalami yun. Maunang gabalik-balikan. Mga higala, diri natapos ang inyong programa kanunay nga anda mutabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban, si Sangguniang Kabataang Barangay Pili Secure Chairman Rica Amahit, kang Asek Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, kang Chef Elmer Dumales sa PV Grill gikan sa Surigao City, o kang RJ Bulls Bula, ang kuyaw na vlogger sa Mandawi City. Magkita na sa ta, sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao. O matanaw sa social media platform sa Aramen Facebook page o Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291. Like, share, and message sa dayon. Ako ang inyong igsuon o Higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Amping perme mag-ampo o magkita-kita ta usab mga bay. Diri lang sa Bisaya Gyud.